Mga bikers guys, oh. Atong mga bikers dere mo ay nindot kayo dere. Nice kayo dere guys. Huwag tang problema mo dere ba? Di kayo mo wag tang naadjud pero bawas-bawasan gamay. Okay, yun. Nice kayo. Hala. Hangak na? Hangak na ka? Ah, wala ko hangak. Wala pa. Dinhi pa man dapit ang gikuan. Ka Barnate ba? Magtrabaho. Ito dito agi ko sa yan. Di lock dito. Oo man. Mga bikers guys, ah. Lapad na gid ngali naron. Katong diha ko. Katong ini lapad nga to picture nan. Nami bisig bako ya. Agi na kuya. Agi ko. Humo kayo ang kuan. Kay bago pang ikab-kab. Ya, pag napad mo katong single track diha. Di mo problema ba yung receiver. Dala di. Hangak-hangak mong dadiri og gamay guys kay medyo tangas-tangaso na siya ba gamay. Sige. Bye guys. Salamat sa pagtanaw ninyo sa akong mga video. Amping tatanan. Kitang mga darbahante sa Facebook. Amping lang ta. Bye guys.